Hey guys, another day, another weekend, and it's Sunday para sa ato ang Sunday content. Tara, let's go! Welcome sa atong Sunday content. This is your Tito and Kuya Mark. Magisgot sa taglaing life lesson. Tara, atong istoryahan. Guys, what if nagyoy time machine? Gamiton ba na ninyo para mobalik sa inyuhang kagahapon or past life para usbon o saktuhon ang mga sayop nga atong nabuhat o mga desisyon sa kinabuhi? Andam bata nga isakripisyo o unsay naa nato karon para mobalik sa ato ang kagahapon? Medyo complicated ang pangutana. Pero ako guys, dili na ko mobalik. Kaya ang akong mga sala or mga sayop nga mga desisyon sa kinabuhi nga nabuhat sa una, mao nay mga rason or reason nga nung lig-on ko hangtod karon. Wala man siguro perpekto nga tao nga dili ta masayop. Siguro ang importante nga every time madagma ta, mubarog ta para mupadayon sa hagit sa ato ang kinabuhi. Makontento na lang siguro ta o malipay kung unsay naa nato karon, kay basin sa ato ang paghandom permi sa atong kagahapon, ang ato ang naa or unsay naa nato karon mao na hinuoy mawala ug mawagtang nga importansya nga maoy tinuod nga kalipay o rason nga nung nabuhi ta mao ang atong pamilya. Sa dili pa ko mahuman karon guys, ako ning ibilin sa inyo nga pangutana. Kung kamo ganahan ba mo mogamit sa time machine para mobalik sa inyong kagahapon? Andam ba mo nga biyaan ang unsay naa nyo karon og isakripisyo para lang mobalik sa inyong kagahapon nga gusto ninyong saktuhon ang inyong mga sayop nga gibuhat sa una? O diri ra kutob guys, palihog kog react, comment sa ubos ang pinakanindot nga tubag atong tagaan og GCash nga 100. Daghang salamat og see you next Sunday. Bye bye.